favorite show ang Yan Nimo! Okay. So, karon guys, balik na sa atong food review. And for today, yung sa ato i-review, Day? Salted caramel cake by Cupcake and Art. Yes! At ipakita nila dayon sa kalamig. Ay, do ka sizes? Kasi do ka size? Buti mo. Ano dan, ibutang dan mo baba sa ubos sa So, tanawan ninyo sa ang kalamig. Baro giday, flower makita art. sa nila imong lawas. tanawa ang flower art. Very nice! Very nice, very intricate. Ako na sad. Ikaw na sad. Ayaw, pila imong lawas. Day, Dahil bali naman. agad yung kaday. Ana, pakita nila dayon. Lagi sa day kagabot, day. Ana. Oh, Wow, ang kagwapa ang wow, very pretty. Ito yung kamay, ito yung kamay. Ito yung kamay. Very pretty. So, na siya two sizes, ang full ug ang petite. So, sa batong hiwanan, dako lang eh. Ano nang kamay? Okay, so ang dako guys. Umot kaayo siya. Ato na hiwaon mo. Ang simot naman ko dahil. O sa asa na pinta na part, day? Huh? Ang flower part or ang... Ayaw lang ko ba ang flower? Uy, ang walay Hindi flower. na makatilaw sa kani... Siya, icing. Oh, sige. Ay, di lang na part. Ako lang gamay. Ang saan man? Sige, paghiwa na din. Ikaw na, ikaw di gusto Ilo, na. may ikog man. Ayaw na Kay guwapa kayo. Lagi, ayaw! Ayaw na yun na! Ayaw! Marang excited yung kika dahil, di ba? Guys, para makabamo na mong tulo, ang pinaka-favorite jud, aka nang ganahan jud kayo og caramel nga flavor si Cheding Nana. Ding! Mailhan man Ay, sa sorry, matang dili kay maayo ato ang cake. Wait, sorry. Cake or ang cake slicer? Cake slicer eh, sorry. Ay, Cake pasangil slicer. cake dahil. Yeah. Alright, so Okay. to the first For contestant. Ding, yung sama ni Day, ani na ni Day, wait, kwan, dito. Oh, what's up? Dali anak ikaw, eh, magdungan magutag kaon, day. Ay, pagka-excited dahil. Relax, chill. Relax, watch a movie. Again, our salted caramel cake for today is by Cupcake and Art. Okay. Smells good, looks good, excited ko And taste and better. Wow! Pala, big si Muti, madang icing. Higop na soda si Milo. May higop ng icing, tay. Pangat ka sa tinidor, day. Uy, lang siya itong tinidor, mamachi sa cake, kay gold! Okay, let's Alright. start. Na. Ding, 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 ding. Kamu bakal ba si katawa? Ay kagawin, mabahindan ka niya ko rin. Game changer. Nami kay siya. May ang cake ko. changer? Di ba ako fan ng salted caramel? Nami siya. May anjud ko niya. Ang icing mo naman, ma-expect ka first ba na? Nga, Grabe ka siya ka-rich, grabe ka siya ka-tapis, pero di ba ya? Di siya, Di siya sakit tutunlan. May ang cake ko mo niya yung type of cake. Di, ang yan yung cake lami. Yan, ganang mga wapo sa apil nila, unya, sa ano man, sa video mo. Tunulig ko na gamay icing dito. Kanang doha ka buhok ng background. Tunulig icing dahil. Ano ba icing? Lami mga isip. Singsin niya si Cory, mga ikaw siya. Bahin. What na Cory? Gaan lagi ka. Ang icing eh, tamis no? Tamis siya. Tamis siya ang icing eh. Hindi ko siya tamis. Stingin! Di siya tamis dahil among mataste yun dahil ang iyang pagkakaroon. Dahil lamian jud ko niya. Butter. Bong, babo, lagi lamay, lagi siya. Tamisan ko ba? Pound cake ni siya, no? Pound cake ni nani, dili. Sa ni chipon? Barang yung nana. Tumi kay siya. Dahil chiffon. Ba, ko sulti na ko yung chipon good. Chiffon. Tagapalisay kay Kawin. Niya ikaw, kaya ko sila shoot. Kamu pa ni pagkaon, kamu pa mag-away. Dili may andi ko niya gyud. Ako sa lamihan ko. Hindi man iyo mo man yung lingot lunday. Buot-buotan na din dahil. Di siya, lamig siya dahil bakit? Di jud siya tamis. Marar jud siya, sakto yun jud kaayo. Marag, puyaw-puyaw Niya sweet niya sakto ra gyud kaayo. Ako dili gyud ko honest gyud ni. Kami guys, aron mo kay ba mo honest gyud ni mo review kung di mi lamian. Musulti jud mi, di ba? Kung di jud kalamian, musulti jud mi. Kana karon, musulti jud mi lamig jud siya nga cake. Kuhaan yun siya, mali. Gumanangin na, makapangayo ko tayo kausa. Kaduha gani. O, kain na lang siya. Video ka mailhan. Oh, yun, may siya.
Kami yung salted caramel. Dili Lami ka. ang salted caramel. Dili siya parak Oo. kaayo naman Ah, mga salted mm, caramel. Nagami ka parak. Oh, lami dyan siya. Ay, Wala sakto dyan dyan siya mag-blend. Sure dyan ko ano yung ring. Lami anjud ko. Iyang sweetness o ang iyang hint of Napang-samay. saltiness. Balance kaayo. Pwede ko naman tagag-line slice. Ayaw lang. Dako nga lang, oy. Naku na. Lami dyan siya. As in, napay cruise. Si Connie si volunteer nga crew siya para mapilan siya bahin. Si Golday. Di na mahot doon ng icing. Lami dyan siya. Very, very delicious. This is, by the way, Cupcake and Art is owned by Jaya Baron. And you can contact her. Please At- say the numbers. 0917-189-1680. And 0925-559-1680. This is the salted caramel cake with buttercream frosting. And it's available to order through those numbers. Amang i-flash among screen niya. Ma-high-tech naman mi guys. Hindi naman yung mga flash-flash na level. Kunya. It's also available for order through their Instagram Facebook page and and Facebook Instagram. page. It's Cupcake and Art. That's CUPKEYKNART. Cupcake and Art. So It's really very good. yummy. Trust us, Yummy. kaming tulo particular kay mig pagkaon do bisag naabot og ginani kada ka mo lawas pero honest good me kung lamian mi o di mi Dili nga, lamian. kita sa book is natay lain-lain na gusto na klase sa cake. Like, Mm. akong ganahan is ganahan kay ko og mga cakes na mga pound. Si Dayan is Gani. ganahan siya og mga Mga ani chiffon og siya base. mga chiffon base na murag egg base ba. Yeah. Si Nana, Tanan. ganahan siya og ganang binangkal Uy, sa paborito. tinudanan. Sa tinudanan yan, di mo na benta mga chiffon na cake. Di ba? Dahil- Binangkal bet mo. Binangkal bet mo. Ay, kung lamian ko. That's a good idea. Dito bangin sa dangduha din to na laway nagtanaw na Uy, to. mas lami dyan siya ni Nani. Lamig kaayo ang isa iyang bisag iyang buttercream frosting lamig kaayo. Nami kayo. Guys, trust me. It's a must. You have to order this cake, good guys. Lamig kay siya perfect for the holiday season, di ba? Yes. So, yes, I totally agree. Kami na kay story ya. Ano lagi? Lami ibitaw jud kay siya, nindot kay siya ni inyong butang sa inyong let's say for Noche Buena. Noche Buena. Noche. Oo. Ano siya? Medianoche. Ano mga ko paano yung mga cake na grabe ka heavy? Nga ko ginani og base ang cake. Ganano? Ako din kung Na. paano yung chiffon doon. Actually, di dyan sa ko fan og caramel, pero kani nga caramel, lami Ako ang cake isa ko ko niya. caramel. Kaya fan kay caramel. Di pero caramel siya pero medyo hint ka of salt na di Oh, no, di na overpowering ito siya ang salt. overpowering. Oh. Lami eh. Lami dyan siya. Lami lagi. Tilamihan na among krugan ni og apil. Dato naman mi guys, na may crew, tulo na sila, ang usa labandera. Ang usa construction worker. Okay, The again. cake is from Cupcake and Art by Jaya Baron. To order, please tell the numbers. 0917-189-1680 and 0925-5591-680. This is the salted caramel cake, guys, With and you buttercream. can order it in two sizes, the full and the petit. petite. So just go through their Facebook Facebook. page and Instagram. Amo i-flash mo screen, ilang contact numbers, ilang contact details, and promise, di mo magmahay, please. Di jud mo magbahay. Ani jud siya, this is iyaan mo approved. Kanya Yeah! cake. Yeah! Yay! Let's give it her. Para po po. Thank you guys for watching and see you soon. Bye!